Anyang aki din! Onya, kahit mo tigulong, ha? Ay, sana pare. Sumardeng ka kuman. Jacket ti gulo. Ibagam lang, no kayat mo ta. Dinanuganan. Ay, sana pare. Saan mo nga ilayat-layat kanya day tadanog mo. Tama nga nung madanog mo day rupak pare. Kunam ka lang na sinon. Ah. Saan aga po ta? Agkaruba ta? Saan ka natutupan? Pare. Anya, ti basol ko king ka. 5 basak lang mo dito balayaw. Layat ka, layat mo ting kanya. Bawal timag na dito isang wanan ti balay may. Sige pare. Intun maminsan amok taon. Magnaak taon, ijay likod. Bawal amag na uray di talikod. Nay, kit sa dino ngay nga ti pagnaak nga agawid pare. No bawal amin ay. Problema mo daytan, ah. Ha? Juan, apay alayat-layatam iti danog ni kumparem ajan, ah. Nalastog gayam. Anya nalastog, inan-ano na ka? Basta nalastog. Ay na agkasta-kasta ka tamaamuan ni bakit na delikado ka. Apay, kunam kabuting ko ni bakit na. Anya lang ni bakit na ngay. Maestra iti grade 1. Ay puunay kan amang tagibasit iti padam a tao. Katsi ka kuma, anya ka. Awan tigin na stan bakit. Sarda nga munday tang aramid mo. Nalastog ka launa yun. Anya tinagtungtungan nyo kini Juan? Awan mo. Kat no nakita kayo itay dito sa ngawanan ti Balayda. Nagsabat kami lang. Nagsabat kayo kat? Awan mo. Kumusta? Kunana. May atlata. Kunak mo ta. Day talang. Uy. Kalpasan na nagpakada ako na nagawid. Paray. Agawid akon. Kunak. Babay. Kunana mo ta. Kat no nakita nilayat-layatan na ka. Ha? Linayatan na kaya? Saan mo ta? Ay naaglibak ka pa ilang nakitak lang arudan. Dayjay. Naginapir kami lang bakay. San alayat iti danog dayjay. Bye-bye, ang abuswan na ka day at tao. Abus ko na sa asawa mo bakit? Idi pa'y ammo kun nga abuswan na ka. Kayat na nga aramidan kan ka, gaputa itultulok mo mat. Ni bakit ko na ya? Takrot kan samat. Ha? Siyak? Takrot? Nagkunaking kamay? Ay no saan ka atakro, danugam day ahwan, ikam ti pagnakman na. Anya? Danugag nga wan gap-gapuna? Anya agmauyaw? Anya laki din aya bakit? Adalaag man di dabagakan ka, Clara, anak ko. Mapana kun mangisuro, nanang. Mabiit laang, taad na nga minakitak idikalman, ajak na gustuan ka. Anya ti nakita yung nanang? Ni Jan, laylayatan di kaaruba na iti danog. Ay, kunakon kat. Saan lang asyak ti nakakita iti dayjaan na pasamak, nanang? Nakitak kat no eksakto at man awak iji tawa idi nakitak iti panang layat dayjay akaaruba na kinidyan. Imbagak ngarot kinidyan, nanang, ang ikat katawa na laang. Dayta ngamin akaaruba dakat. Juan tinagan na, nanang. Juan, ano Juan? Nagapo iti pamilya dagiti lastog. Nalastog dagiti naganak na. Uray dagiti kakabagyan da naglalastog da amin. Isumot ti kunak, nanang. Nagmalas kit di ngamin aya. Tanagado ti mabalin nga agbalin akaaruba yaw. Dayjay pay lang mat at tao tinatumpungan yaw. Ay, wan nga rod, nanang. Anya lakit din aya amal malas mi. Itaang man, saan laasyak ti nakakita iti inaramid ni Juan apan ang layat na kan ka? Adapay sa balya nakakita? Nakita ni nanang ko. Iso analawag alinayatan na ka iti danog. Saan nakmet adinanog Iso nga ita, nasken asursurwam no kasano mo ti dumanog. Tilay bagbagam bakit? Amumut ajak kayat ti gulaw. Gulgulwanda kan, sa kastapay lang ti bagbagam. Kayat ko, puro kapya bakit? Ay lumaban ka.
Ala, ag-practice ka iti boxing. Nagtal na ka man, bakit? Relax ka laang ka di. Nyalaki din na yan. Oh, Jan. Oh, pare, kunang ba na? Kasla saan ta nga, kumpare no, awagan nak langit, tinagang ko, pare. Awan kumpare ka takrot. Ha, di mo ka di bagbagati kasta, pare. Tadakis ti agkarkaray. Makatandano ka kahit. Ay, no kasta, agawid ako. Nagkunang agawid kan. Ururahin nak ni bagag kaw. Saan ka nga agawid? Agdinanog tapay. Mabitlaang may. Jan, agawid ka! Hindi bagit ko, pare. Enton maminsan. Agdinanog tan. Isong agpractice ka analaing amakiboksing. Inayaban ka adagos, ta nakitak abut-but ngan na kamananday jay ahwan. At dalang iyar arasas na kanyak ba kahit? Ay na, di pa ila pinabuksitan. Di may balod ako. Adaak mo't amang piyansakan kakad. Yaklay narapaap, ti mabalod bakit? Ay nagtakrot kan. Siya kung ti makarurod kan kan eh. Hingga kiti agarami din, ti lesson plan mo. Iyawat mo man kiti dito English a libro di taabay mo. Ha? Ay, daytoy. Ay, nagpuskulin nga English a libro daytoy bakit? Adtoy. English nga ro ti sursuro ka subject. Day taman ti kayat ko asurwan bakit? Ti aging lays. Taapay alas ka na sursuruam. Ne, dakis aya makaadalak pay. Si kakit di may. Ala, surwan na man kiday. Uray English karabaw laan. Bakit? Bilibak at talaga iti dayjay at tao bakit? Nagtakrot. Asino, tidakda ka matam. Ni Jan ah. Apay, di mo pa'y lasinardangan. Nagmayat aluklukwan bakit? Oy, si Juan, balbalaagan ka. Isardeng munday tangar aramidam. Dagas ayakit paglulukwak lang may. Intun makaungat ken kadayjay, delikado ka. Tila sasaw. Saan arumbeng apaglulukwam ti padam a tao, Juan? Tandaanam dayta. Anyagay ti aramida nila kay mo jay salas, Clara. Agbasbasa nanang, apay ka di? Anyagay di basbasaan na. Di English a libro, apay di yung nakita? Apay nga agbasbasa. Ninanangan aya, nagado ti saludsod na. Kat basdawak lang mo't Saan kayo na masdaaw? Takayat na laang ti makasursuro iti English. Apay, saan na pa'y nga mo nga ag-English? 75 ka no ti grade na iti English idi nanang. Kat, ita, kayat na makasursuro. Iso ano at dawayak, sursurwak mat. Ay kat, lumaing to nang agsaw iti English no kasta. Iso mo ti kahit na asurwan nanang. Kunak nga ron asurwan na ti agboksing. Wano agkarati. Tapno malabanan na dayjay akaaruba ang naglasto. Ang mas kayat namot asurwan ti ag-English. Ay na, nagregat kamot asurwanan. Unay kaki din ayan bakit? An-anusan nak ka day. Dagiti estudyante, maminsan ko laang nga isuro amudan. Ngamsi ka, ay na naminsan nga pulo ko nga inulit-ulit, di mo pa'y lang nga amo. Gagangay tamidyo dan edad ko bakit? Makaumakan asursurwan. Mala, ulitin tamanan bakit? Anya ti ulitin ta? Ye page 1 Anya? Ay nagadayutan dyan. Nakadanunan tan ayan. At datan iti page 100, agsublita manan iti page 1. Bayat may. Ti kukuya-kuya.
Wen pare, pariirak man. Ta nagpudot iyo nagtibalay may. Nakaino makbasit, pare. Ay, so mulagaham nga agat arak ka pare. Mayat sa street basit deta rupa ma. Medyo kilo ka, pare. Anya, ay, saan mo ta pare? Naglastog kayo di pa nagkita ka. Ay, saan pare? Impluensya lang, tiarak tayo na pare. Dalugan ka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Anya? Do not try me. But nga naksama da. I'm not care. Nita, bumugkaw ka man. Anya ti bagbagam. Stop! Stop nga! Aguray ka man! Stop nga! Aguray ka. Tamapan ko alaan ijay balay, jay kadaanan a diksyonary me. Go! Bakit? Ayan na jay diksyonary dito'y paladpad. Tapay, an-anuam jay diksyonary. Kasapula nga raw. Kaano nabayagan nga awan day jay a diksyonary? Kasano awan? Binulod jay kaanakak nga estudyante. Aging gaita, saan nan nga insubli. Unay mo tigas tuyay. Binaybay akon tawan matlaang mga usar dito'y balay. Kasano awatak nga, jay English nga ibagbaga day ta adyan. Ing-Englishan na ka? Huwag nga raw. Naspakan, Juan. Na, di na mang katawaan bakit? Ditakan amaaba. Aho, maaba ka sa asawam. Inakayaban ng uncle ko sipnyo. Nanya ko mati maitulong kan ka ngay day nga uncle mo. Padamot ang norid noray. Ada manggulgulo keng kawan. Sana manggulgulo ang kail. Kay, apay garot akayat mo atiraan ta. Ikan talang iti pagnakman na. Nabayagan kay sa anak adim mandanog baraw. Ay, makadanog kay talang kail. Ada pagpraktisa na kaanakan. Oh, sinabat na kamanan day jay ahwan? Kat, nilayatan na kamanan? May kidiya jay pagtugtugawak pa kahit. Kat, anya nga'y tinaramid na kan ka. Kaya't na, ngaglaban kami. Kat, nagpakumbaba kamanan? Wan ko na madagusan Pinadas ko nga in English. Nagatras may. Anya ti imbagam nga English. Stop, kunak. Nagatras. Idininayunak iti look and listen. Ad-adan na nagatras. Kat, anya ti nakakatkatawa iti dayta. Ay kit maabak ko ada jay ahuan bakay. Iso asurwan nakpay man nga aging lays. Tapno mas manayunan ti armas ko kontra king kuana. Lakay, anya ter aramidin ni uncle mo dito'y balay. Kawan, umailang agistambay bakit? Itemplamang ki diti kabina. Naibus nanti kape na. Agpat-patimpla manen. Kat itimplaam Kaano nakaliman atasa. Sige lang, kati itimplaam. Adda ka di papanan niyo? Awan, sigagit di mo. Juan, umay ka na! Andan! Ha? Adda ka nun bakit? Ni, anya ti addan? Sige ba ka umaya ko ng kal! Saan ka di ani dyan? Dahil ta magmag na di ta kalsada. Wanang kal, isulan da ita. Kita ang ti panagnana, naglastogan niya. Kung namlasig sigurado, amangan man no ada ilumlumeng ng armas na. Kitapay ko man no ada ilumlumeng ng armas na. Kabuteng mo ang kal? Kabuteng ko. Padayam kabuteng ko. Oray mampay bomba sa armas na. Inta ni Jayan na. Makaraman ganyak de taatao ita. Oh, Jan. Si kamad kayam, pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbagatoy ka anak, analastog ka kano, ha? Ha? Sa anak mo't analasdog ti mo ka, tata. Nalastog ka, kunam ka laasino, bituge mo nang kan. No.
Stop it. English sa mo dahil dyan bagana. Unsanggal. Kit English mo to na. Anyat li English ti danugang ka. Apa damagang ka na kayang gal. No fighting. That is bad. No. English mo nun dahil siya ikara. Let's go home. No fighting. Apa di mo imbagaan. Ay, mali. Apa di mo imbagaan na laing magayam nga ag-English tayo tao. Tay nalak kumamot tay daan alibrok iti English. Apa nga nagatras ang tayo. Ay, narigat ag-English barok. Agdaringungwak. Lapanawag ka na. Angkel! Papanamon nga eh! Inak ituloy nga inuman si Kapit Barok. Ang mga nulong mamiis, kitakan. Nyakalakit din angkay. Di na mo panawan dito ya. Makikayong kalatang kang kuwana. Tapos narigrigat ang English. Nakapulak din ang mga Barok. Anyalakit din. Agsublitan nga giskwela ti grade 1 no kastangkay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Sa dino ka di man ti papanam duro lakay. Siguro addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang aminti ka sarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Iso ti papanan mi ni Pari Magno ita. Adu ka no kay tisagana da. Ay, anya kalakit din ay lakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Ah, Kasta ka dilatan ti aramid mo. Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mo it? Gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapol. ni bakit mo? Anyan laki din na yato asawa. Tulungan kanto, into nawan papanan mi ni Pari Magno. Sige, inakon bakit? Aguro uray ni Pari Magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti sidain tayo into malam. Ay, di ka manen mangibaba induro. Ah. Makipangan ka lang arudan. Mangyawid ka pa'y. Ha? Nagmatitikas tang aramid mo. Agasam may dayta ka ng pare Duro. Pinunumot tin iti kastao na itapalataw. Arig na kay aglupyasay. Gusto ka, pare. Nyalaki din na yan. Di ka lapta nagtagta ka rin. Mantakit din. Intulong ba ibos ko? Inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya? Ay, anya laki din na kinarawat dayta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababaing. Pwede kastangar, aramidan pare. Anya laki din di kumpare ka. Ngalalala. Manganta ka rin. Inak pa'y mangala intun malpas ko tikan ka lang. Kurang pala ito pare Magno. Ala, makamu ka pare. Basta intun malpasa ka mangan. Agawid aktaw. Makamu ka. No kaya mo pwede mabati dito. Un pare. Awan parikot nga oray mabatak dito eh. Basta inaktupay mangala iti kanak intun madamdama. Mangisupot aktumagtan iti si dami iti balay no kaskasano. Alam da gito'y meron anak ka. Ingka pa lay karga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo ito. Sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumot ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino pa'y kumanga. Inyawit ko tagita. Nagkapwede ponsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang arudan. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. At ito saan ni nanang mo? Simbang pwede na naggapo di palengkay. Ingkaya balang. Tamang ang tayo kitain. Naimas ti si datayaw. Anya?
Kaya di mo matila garawan ang nagita makan bakay. Nalpas kami anangan kini mayrang anak ta. Idinto to ka. Buy-buya ang matlatan na kita makan. Makan ka na Ay na, jak kayat dagita ama kanduro. Iso ano kayat mo? Si da umlat ta amin nun dagita. Anya laki din na ito asawa. Alala, no di mo kaya timangan. Panawan na nga rodan dito kusina. Ibusag amin dagita makan gaputa. Sayang may. Rawot ka talaga. Ah. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasamak dito kanyak bakay. Awan dito high blood kanyak. Kit no nagsalun ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrik nakitibagik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti. Anya? Ay, makamu ka nga rodan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Dinakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos a kinarawot mo. Anya ka diti ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ngala, ibagayo dapin na patiga pa panakita. Sa dinaw, ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo nanang. Iso nga ibagayon. Anya ti kayat yung ibagatap no sa anak amauti. Ije punsyonan. Ang mga no maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Ha? Amom ka de. Asikaan ti pagsasaritaan dagiti tao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi din ayan nanang. Baybayan nyo lagi tao. Mapandamot makibonsyon. Ano kaya da? Asaan ka da siyak ti pagsasaritaan da? Just Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. kaya tulong tulad ta ka din nanang. Basta di yun pakasikuran nagiti mang magigyaw. Awan bibiyang lagi tao kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka dito ita paray. Sila napatingag pa iso Ako ha paray, nadamag ko ka. Nagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbiga. Pudno ka te. Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumurot ka niya. Uwan pare, makandaytan ko naman. Anya laki din pare Doro. Basta pakiponsyonan, saan ka nga pa uday? Uwan pare, karnidaytan ko naman. Anya laki de. Sige nga ron paray. Dagasin naktulatan ni Jebala hindun bigat. Agkuyog tantaw na mapanitayan da tatalan daw. Uwan pare, namnamaam asa anak amaladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan? Sayang ti karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay ang nakasukat. Ay katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdiyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di lang maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko. Kasdiyay mat ti kayat ng aramidan. Mala, di mo latan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso, gaputa dandanin ti exam yo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang, nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan ije pagadalan. Gaputa pasaray agdamag dagiti ka klase kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay aman ako. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon. Talaga nagado ti makan pare magnaw. Ipapas na ti mangan.
Talaga nagimas dagiti ng sagana dapat ay. Ha, nabayagan na diyan nakasida ka dagiti kasto. Di mo na ya pare. Si kalatan di kitain na kita tao. Di ka mo ngaminan malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli di ayan timakan. Awan bibiyang ko ka dagiti tao. Mangandamot nga min ano kayat da. Anya laki din pare. In ka pa'y mga alay di ka rin. Ado ko pa'y timakan. Umay kakit din pare. Agawid tan. Nabsuga ka mo. Mabitlaang nga rin pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot. Iti si dami di pare. Uray nak dito ya. Anya. Talaga ka day, nga awan babain mo, duro anak ko. Anya ka di malinday tangay bagbagayo na nang. Awan mo dakis wun lumading inaramit ko. Kasano ko maakunayo ang mga ibabainak ngay. Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up wun no pimatay dita. Nya. Nagadon ti imbagam. Gamsaan ka di anak ka babain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Ah, Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan, nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan ka de, amang ibabain ti kasta? unay kayo laki din na yan anak. Basta awan malingar aramidag. Iso adida kon pakasikuran pa. Baybayan nyo, ag sa ulat na nagita at tao, kayat na nga ibaga, kayat na nga ibaga. Gam nagalas ti kasta apakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawa mga aglako iti natang iji palengke. Uwin ka dinanang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak. Anya, hindi. Aniya. O, at titi kapinanang, agkapi tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawa. Awan nanang, kas itisigod Napan manen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapol iti pasken. Ay, talaga nga awan deng-denggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw ti kasjay nga aramiden na. Day tamat nga rod ti pagamkak nanang. Ang mga numakaala iti sakit na adi na oras. Gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bay am anak ko. Kasaritak tumadan ti asawam. Maday, tinalabas apan panangan iti karne. Sa di numanan ti papanamlakay, mapan kakadimanan makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Kaputa naglaing ka anang pugtumila bakit. Wain, inak manen makipunsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong ungit bakit. Alisto ka abumakit no kasta. Sige, sige. Inako. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga lakangarudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Makapasuron ti kastang aramid mo. Mila ba kay? Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ay aduro. Ay, disturbo ka mag-itipan na turog. Bakit tulungan na? Nagsakit ulo yun ti Chen ko. Ay, diyan ako na maitoray. Ha? Anya ka din ti mapaspasamag kan kalakay. Ay, mabiit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man, garot bakit tarasam? Talaga diyan ako na maitoray. Nakaroon sa sakit ti Chen ko. Mangan kanduro. Naimbaglakit din ata pinarwarda ka mula adagos iti ospital. Huwag nga rod bakit? Mga pengay. Natingmot dagita nakaidasar nga ipasidam kanyak bakit? Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Kaputa na banglegs.
Iso day ti makagapo no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo ka dagijay amakan. Anya. Ay, sayang pa dagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngamin amo na bang lisgayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay a karne, Doro. Pag nakmam ko man, tikas di na pasamakan ka. Rawot ka ngamin unay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, huston bakit. Bayam, talaga jak kaya tayo ti mo pan makiponsyon. Jak kaya tayo na maulit tikas siya na pasama kanyak. Pare, naimbag man ta nakapasyar ka. Paray, kumusta tarik na mo ngay? Ay, Napakaruan ka maggamit ti daya pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No apa nagsakit ti tiyan mo paray. awan nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko paray, taag nakam kan. Pagpampanunutam kumantikas dyan na pasamak ka. Awan pare magnaw. Jakton kayat ti mapan makiponsyon. Agsakit tumarin di tiyan ko. Oh, mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sino nga iti nakitak anabayag akasarsarita mitay bakla. Ha? Tinakamotor ka din, Ana? Diyan ang hisit, abarbasan? Wan, Ala, nakitak nga road. Nabayag kayo ang nagsarsarita itay. hay! Nagsaritaan mi man, ti may papan iti ref. Ako nang utangin ken kwa na. Bombay day jay. Anya, May salang amin ti ref ko. Kurang apang ikarga kiti lakok. Iso akin ang saritak no mabalinak ang makautang ken kwa na iti ref. kasta kaday, kahit imanugot mo lang. Wala na. Imanugot tagod pirak man ken kwa na. Ay naimbag man. Husto tapno adagag paiso ti usaram. Tapno makaistak ka iti adu alakaw. Uwan nga rod na. Tapno uray once in 2 weeks kumati pa nagpurchase ko iti lakok iti ili. Ay wan tapno makatipid ka iti pasahay. Ilakwan nakman iti may sa kilo a karne ti baboy, kumare. Anya pa ay kumare. Sinigang, kumare, kan may sarapot a pichay. Imbag lang ay sagpaw kuman. Ay, mabiit lang, kumare. Kasla ka barbaro man ng tiref mo, Ha? Awan kumare. Si Kaki Dimat. Madlaw mo amin na madlaw mo. Madlaw ko tasigod mo't kat may salaang tiref nga us-usaram. Ngamita, duamat tan. Inutang ko lang iti Bombay. Anya, Hulugan da iti kumare. Awan mo't ngamin pagkas ko. anya. Iso ang naghulugan aklatan Kasta ka di, kat manungay ti hulog mo. Weekly ka di, wano inaldaw. Weekly kumare. Ngam, saan nga nga umdas ti may sa aref ko? Iso nga inkidem kun tinagala iti hulugan. 1,250 ti hulog ko iti tunggal Sabado kumare. Mayaten Anya nga tano agala akmat. Imbagla pagistakak iti abasto dagiti anak ko. Tapno sa anak nga umay gumatgatang iti inaldaw. Katwan ako mare. No kayat mo, siya kung ti makisarita iti Bombay na galaak. Tapno intun sumaron alawas, kat makaala ka matan. Wen man kumare, takasaritak nila kay ko may papan iti dayta. Nakunak ang mga latalaangan iti hulugan aref. Taawan mo ti umdas a pagkasta lakay. Kitsi ka man bakit? Mangala ka. Tulungan kang agbayad. Sana bali da weekly mo. Sana kasi ti dagduma a Bombay nga inaldaw dang agsingir. Ay wen alakay,
Naku namit kit din ni baklaan na singpet kano day abumbay. Saan nga istrikto? Kasla ka di? Ikaw na. Mangala ka. Kasaritam ni kumarem. Tagaranturan na kapilaang. Wala kay, kasaritak inton bigan. May nagpaiso day ta na panunot mo. Tapos saan ka nga inaldaw? Ang parang gumatang iti sidarin na itugping. Wen nga rod, saan na bale, ta inton malpas ta ahulugan, awanen, saan tan amangala. Replaeng at talaga ti kasapulan tayo dito'y balay. Wala. Isupay ti taktak mo ang mapan gumatgatang iti sidarin. Dakil mo ti maitulong na kay. Nay, kasla kabarbaro mo tay taref mo kumare. Sana kasla. Talaga ka barbaro kumare. Nadlaw ko at asigod mo't ngamin amay sa laang tiref mo. Ngamay ta, duwa mo't tan. Hulugan lang dayta. Anya? Hulugan? Wan mare, inutang ko iti Bombay. No hindi kat kwarta ti utaken ko ana. Gamit mo't itan. O na yan kumare. Kung naklaki din o ginatang mo akash. Sige akitimot. Awan man pagkas ko. Amumatan. Agmin maintenance ti amami. Iso ti may isa papapanan ti income ko dito store ko. Sa bagay. Isa, pinatos ko na ati hulugan. Sana bali, ta sana mapupuutan kat malbastuman laan. Un, ako mare. Nga may mayat latang amin no cash. Akas la iti ref ko. May mayat ti cash tapno awan pampanunot mabaybayadan. Sa pay dakkel ti patong dagita Bombay ada kita. Anya lakit din. Anya? Kayat mo asawan? Nagala ka mo't itiref ahulugan, kumare? Wen kumare pariha, nagala ak iti nagalaan ni bakla. Kat, manungay ti ihulhulog mo iti weekly? Kasmat laeng iti ihulhulog ni bakla. 1,250. O na yan, kumare. Di ka pa'y lang nga in cash. Tapno awang pampanunod, mabaybayadan. Anya nga hingarod kat awan mat kwartak apagkas ko no bilang laeng mare. Amumatan, ado ti paggasgastusan mi iti asawak. Tuition fee pa'y lang dagiti anak mi kat manumatan agatan. Hay, naadaan kayong agpaiso iti ref. Ngam, hulugan mat. Anya? Naimbaglaki din na sa anak na ipada kada kayo. Ada ref ko nga LJ, ngam saan ahulugan. Kas day jay ginatang ko jay chongsan. Kasta ka di? Ay kat pagyamanam latan ako mare, tada kwartam nga inggatang mo. Saan kan anaghulugan? Anya lakit din. Anya lagi din nagijaan Nelia kin bakla. Ipadlaw dalauna iti kinagraramanda. Ha? Taape anak ko namday ta. Pait. Pariya. Ay na, apo. Ada ka barbaro aref ni bakla. Isu adwa mo tan ti ref na ijay store na. Pudno ka barbaro nga maho, hulugan mat. Anya, kita niya kumaitan hulugan tirif na. Ay, katawa ka. Nagsasao ngamin, kunamla no isu abak nang. Uray da dyan Nelia, kunamla no bak nang. Ngam hulugan mo ti ref da. Anya laki din kunakmanan. Sika talaga pariya. Tila ikam iti isyong. Ultimo hulugan aribda. Adda may bagbagam. Ay, katwa na. Naimbagpay kanyak ta saan nahulugan ti ref ko. Cash ko naman. Anya? Awan pang panunutak abay-bayadak iti tunggal lawas. Nagtal na ka man. Anya ngawan baybayadam may bagbagam mo. Gapulang tadida mo tilon mo. Kastagi din ti bagam. Ay, agulimak ka. No di mo kahit awilding ang tangiwa mo. Liman lalakyan ka at chismoso. Saan pagka? Nana, nakita yo ka ti kabarbaro aref ni bakla. Kan kastamot ang tiref dahi Anelia. Ay, wan, nakita ka. Apay ka day. Kung naklaki din o kas day.
Sa magayam. Anya? Dangag pa ti ka barbaro aref dangam ayu hulugan mo. Nay, kat anya nga iti parikot iti dayta parya. Di dakla tultuladen. Cash amin dagiti usar ko iti balay. In cash ko ti ref me. Kasta mo ti washing machine me ka barbaro. Anya? No, agsasao da dya bakla kunam lansan nga agutang. Uray da dya nilya. Ngam ne, puro matgayam utang ti usarda. Sika, mait. No siyak, awan mat siguro ti dakas iti panangala da iti hulugan a ref. Lakit day, agbaybayad da iti hustaw tunggal lawas. Aniya? Ken maysa, pagbambanugan da ti baybayad da. Saan da matataktakaway? Anya lakit din pariya. Ay, Diyos ko pakawanam. Anya nga tayo ti parikot na, no addaref a hulhulugan ta iti bumpay. Jakman ammo iti dayjay a babae. No anya laon iti parikot na. Nakakapanggigil siya. Intong kwan, jak makapagtepel kat pagsasawak tawanan bain. Ay nabay amon kumare, tinapatag kat awan ti dakas nga aramidan ta. Ay saan? Saan nga uso pa'y kanyak ti pakpakumbaba? No maminsan, no kanayon tangag pakumbaba, kat abuswan dama ti kinasingpa. Sa bagay matkit di Saan ta matataktakawon ti hulhulog tayo ti rev? Ngam no apay anas kan aya, ama pa na istoryaan iti tatao. Anya laki, kin! Kasaritam tulaangan inton maranaam kumare. Kasaritam iti nasayaat. Matibab ko ti subsub na day niya babae kunaktuman. Pudnutin ako na ni baklagan ka. Noon niya nga tangamin ayat ti pakibibyangan ni Paria ito hulhulugan nyo aref. Ay, jakman ammo iti dayjay a babae. No apay anasken pa'y amapan na istoryaan iti tattao. Una yan akaruba. Uray saan damit a pakibibyangan, makibibiyang da. Nairwam tayon iti kasta nga ugali ni Parya. Sipod pa'y kat man nakibiyang dayjay. Iso nga ado dito lugar tayo ti saan nga akin kayat ito ugali na. Kaputa man nakibiyang amin. Awan bibiyang ko. Tinapatag kat nadalos ti pagtataudan ti baybayad ko iti ref a huluhulo ka. Sa bagay mo't kidi ah. Iso nga oray mapan na kami istoryaan. Ayos lang. Ago maangag istorya. Anya lakit din. Ning, at nagsarda nga motor di tarwar bakang. Ay sus, tiag singir samot iti utang ko day talakay. Ay katsangum ah. Narumwar ka man duling, ibagam nga awanak. Anya? Ay apo pa riyan. At chinilas mo jerwar. Amuda nga da ka dito yung Anya ka matan? Di ka pa amo ti makisama mat. Rumwar kan, ibagam nga awanak. Anya lakit din. Ni, tasuruan nakpailahan nga gulbob mo. Salbag kide. Rumwar kan at aday jirwar nga agur oray. Ibagam nga ada na panak. Duling! Aday ta, kundi uyaw ka kadagiti kukumarim nga darif na hulugan. Ngumsi ka ngay. Anya? Inkas mo nga agpaisutin na alam ref. Kan washing machine. Inutang mo mula ang timbayad mo. Anya lagi din. Sumardang ka man duling. Ang mga no adamakangagan ka. Narigatan. Kit ibain mo no bilang tamamonda. Unay kan pa niya pa eh. Lumanabid. Mala, agduling kang agduling. Aging ka matiliwanda ka. Kas na ko na ti kolektor. Manumit na bulan ng ilamlam mga mida. Into no may alawas. Kit kas talata. Kaswanda ka ni tista pa. Anya? Uyawam kang katawam na kiti karuba nga darif ka hulugan da. Ngam kas ladakdakkal pa iti utang mo ngam isuda. Duling! Agbayin ka mamut pa rin. Siyak nga asawam ti mababayin ka pwede kas tangaramid mo. Salbag ka. Pumapay ti ugalim mo.
Pariya ka talaga. Kas na kanayon mo, nga da nakaparada ang motor dito sa angot ti balay da pareya. Wine, tasap-sapulan da ka no ni Parya. Tabi na na. Saan magaya pa nakabaybayan iti utang na iti bangkaw ang naglonan na? Anya? Aglamlamang ka na, tawan ibayad na. Ti inutang na kanu a kwarta, kat iso tinangikas na iti ref kan washing machine, nga ipampanakal na saan na kanu nga inutang, kan saan kanaw a hulugan. Ay, unay na pareya. Pangas na amin na pangas. Uyawin na amin na makita na. Oray sa almat anak uyaw. Sa ita, isumagayam ti dakil ti utang nga. Kinaswanda ka na iti estafa. Anya? Kasta di na na. Wan, sigun iti ipag na, kinaswanda ka na, tamanumutin abulan asaan ang nakabaybayad iti utang na. Anya? Saan lang nga din ang nakabaybayad? Aglamlamang pay. Iso a husto lang nga kinaswanda. Tapno agnakam. Kan, maamiris na dagiti pananguy-uyaw na itipada na nga adda utang na. Ay naapong! Kunak lakid din no apeng agkuti-kuti ti sako nakakabil dito asi ti kulungan ti baboy. Adda ka magayam dito yung aglamlamang. Pangasim ko, Mari. Ang ulim kamot ko, maa. Anya? At nandito ni pariyang aglamlamang. Umay kayo ditoy. Da kayo mang sapsabol ka ni pariya. Salbag ka kay di bakla. Awanan ka itibain. Ala, umay kayon. At ni pariya dito kulungan ti baboy. Dito yung agdul-dulin tawanan bain. Lumit din nga aldaw sapsabulin da ka. Imbes ang makisalita ka, may papanito utang mo. Ngayon saan may taglim-limeng kakati. Kuha, sir. Ala, sumulot ka kanyak. Sarge, lipitin nyo ti iba na. Sige, sige, Nung di mo kaya't apo sa asan ka. Sige. Adainta, maikulong ka kuman salpag ka. Anya? Uyaw-uyawan na kami. Anadan kami iti ref ng hulugan. At least, oray hulugan, agpaypayad kami iti husto. Kat ala husto kumamutan Husto mo tan anga. Tarupam Oy, husto tin ako na ni bakla, kumare. Ni, Marinelya. Uray hulugan ti usarmi. Agbaybayad kami iti husto. Saan akas kan ka nga ilamlam mangam dagiti agsingir kan ka. Anya? Ipampanakal mo akas dagiti ref kas kada washing machine mo. Ngam inutang mo matlagaan timbayad mo. Saan nga dakis ti umutang? Ngam ti dakis na, saan mo abinaybayadan? Ilamlam mangampay. Ala, husto kumamutan Nakababainan ka dagiti tattao. Matungpakan san. Huston tarupam. Nakababain ngay bagbagam. Si Katya wanan bain. Lakay, abay, saan nakadi atulungan? Buy-buya anak madlatan. Kahit anyangay ko mati may tulong ko ka. Siga mo tinagutang itidak kalagatan. Anya? Saan ka mga imbaon tapno umutang ka? Tapno dala igatang mo iti agkakanginang usar. Tapno da pagpasikat mo iti karubam. Salbag kagidiya. Lakay. Isungay ta, no ti utang mo ti makagapo iti panakaikulong mo. Ay kat aklo na ma. Basol mo day da, pariya. Duling. Ay, saan nang iramraman? Tawan amok iti day da. Anya lagi din. Ay, anya laki day. Uray hulugan ti usar.
Laki day mabayadan. An-anwan tikas, no inutang mutla ang tinaybayan, ano saan na mabayadan, kit isupay, ti pakaikulungan. Ay, anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.